Hay, kadindot man ang lugar ha. Mao ni akong ganahan nga lugar. Pirting dinduta. Layo sa Saba, unya. Komportable pa jud kay diri kay bugnaw ang hangin. Pati kay sa balay, pirting mga Saba ah. Napay mga silingan, mga alingugngog kayo. Kani akong ganahan nga lugar. Makarelax si tagtarong ani. Kulibutan ko ko ang diri be. Matuog sa kadiyot. Ahay. Kani akong ganahan nga lugar. Oh, piting mingawa oh. Napay hangin bugnaw kayo. Hay, makatugi kog tarong ani. Layo gyud ko sa Saba sa mga silingan. Tuog sa ko dire. Pre. Naam di ka diri, pre. Nata ko istoryan mo, pre ba? Yawan ko ni mo eh. Di man gagikan niya nga. Nagdadam kag sagbot. Nah, Dito ko gikam, pre. Nya. Nakita man ti ka diri nga. Gayda ka nga tanaw na ko mura man. Kapo jud kay mong lawas. itan tapon eh. Lipay taga ita nga. Relax ta kay ta diri, komportable kay hangin kayo. Naabot mo din bata apon. Naalagi ko diri, pre, kay nato ko istorya nimo nga bahin ni Itsoy. Ang unsa man na? Nadunggan ako sa balita, pre, nga si parang Itsoy nakadaog ko noong gaming, pre. Ha? Gaming? Nakadaog sa Itsoy? Hala! Unsa man duha pre? Kanang nasa Gcash ba? Kanang gaming sa Gcash ba? Kanang ginganlan nilag scatter ba? Scatter? Nah, daghan na rin kayong nabuang ng duha ah. Mauna, pre. Nadaggan ni Itsoy, pre. Swerte jud kay tawhana, pre. Ha? Dako kay daog? Mga pila ka ang daogan na niya pre? Dako kay, pre. Mangutana jud nako nga og pila gyud nakadaog niya. O sa 1,000, 4,975 centavos. Unsa? Dako ako na pre. Hain man siya. Kay mangayo ang tatag niron. Nah, kadako na ba di anak di ay? Mangayo ka? Oh, wala na. Ultimo kumpare niya. Wa mo gitagae. Kitagaan lang pikat-pikat. Kay gipalit na kuno niya baka. Wala na'y daog si Itsoy. Gipalit og baka. Nah, naunsam ning bataa. Di man magunahunag amigo. Sa tubag karon, wala dito kwarta si Itsoy. Oh, wala na, pre, ay. Namaray bitaw ko ganina niya kay pinaglaan na kong kwarta kay ako tay iduwa og games. Pero wa na mangyug ko no. Ha? Nah. Huh. Paita gina ni Itsoy ay. Wagi klaro. Paita ni Itsuya ang akong mga tanom, gihurot og kaos iyang baka dito, ang akong mga mais hasta pangumani, so wa gibinlib sa udlot. Yang ano? Dako din tagdaog. Gipalit og baka. Nah. Hay, Itsoy ya. Bitaw, pre. Hangol di kay, pre. Oh, tiboy, pre, oh. Nagyaw-yaw man noon unsa kay kontra na niya. Oo, si Tiboy gyud. Sus, paita ni Itsuya. Muna na kus ginhawan tanom ato. Huh! Kapuya biya, wa pagid manghatag miron. Nakumpare ta kay mi. Usa pa sad suod pagid nga pagkakumpare. Huh! Makalakot. Boy! Mura magisapot ta pre. Boy! Ari gud. Nami ari oh. Gisapot yun na, pre. Klaro kayo. Kay gayaw-yaw man. Bisag gulit tao. Ikistorya. Nah, nagbagulbol na kay wa na matagi biro ni Itsoy siguro. Ako lagi. Pareha na to. Portik mong hula. Mao lagi. Bisag suod niyang kumpare. Di mo hatag bisag 5 centavos lang. Ah, perting ngula gyud. Kagikitaan na gunis parang Itsuy ron. Dabu-dabuhang ulit kasaba. Ay sa. Naamay nanawag. Di man ginako maklaro. Ako gani padul ang gamay bi klarohong ginako kinsaon eh. Aliboy. Di man taon ka ay gagabagulbol man ka. Ay sa. Sila manis parang Islaw o si paring Jipoy. Ako nga tuon bi. Basing nakakita niya sa parang Itsoy. Uy bay, nani mo diha? Isa mo, pre. Ay god. Unsa? Pita magang Uyan, kinabli ah. ngano ka gayaw-yaw man ka. Di, nagyaw-yaw lagi ko pre kay ang akong mga mais dito hasta ako man eh. Ipagkaos baka ni parang Itsoy. Katuo mo na kog naa kay kontra si parang Itsoy ra di na di ay. Mao lagi pre. Aw, mao din na yang gibagulbulan di ay ang yang tanom gikaon sa baka. Na. Abi na kog nagbagulbol ka kay wa ka tigaig miro ni parang Itsoy. Wala pre oy.
Kay pariha ra man ang tatantulo, wa po ta tigae na si Jipoy, wa po gina tigae. Lagi, pre. Namaray ko niya bisag basing ko sintabos, pre. Sa to pa nagbagulbol ka. Nangita kang itsoy. Nangita lagi ko niya, pre. Mao ganing naa ako diri, may gani kay nakit-an ta mo. Kay mga utana unta ko ninyo og nakakita ba mo parang itsoy. Akong nabantayan nga si paring Itsoy. Nagtugay ito siyang baka dito. Ako gito giduol gani kay namaray ko pero taga-aram kong kidat-kidat noon. Wa ko kasabot og unsang kidata. Ha? Nakita ni mo? Asa mo ron dapit? Kay dabu-dabuhan gyud ko ni kasaba ron. Dabudabuhan mo kasaba. Ah, ayo na si Boy Nana, pre. Kalma lang pod kay. Kung pare ra biya gyapon to nato, ya imong dabudabuhan kasaba. Siyag tuod, pre, nga inaana na siya nga pagkatao, pre, nga hangulon. Pero pinanggap na nato, pre. Kay wala may lain kadayong nato sa atong kinabuhi, pre. Kanaram gyud tawana, pre. Oh, yun. Mo nang kita. Istorya lang yung taro kung unsay nakuan ko niya gud. Ato rin dito kay basig. Dapat ron dito maapta pa to ni Maron. Oh. Sige pre, di lang sa kong magdugay. Biyaan sa tamdiha kay basig maadtan pato nako. Aw sige, pre. Milipay na ko ng adlaw. Kay nakadaog na kog jikas. Ya skatir bagyo kung nakuanan. Yes, nawa oh. Nakapato kog baka. Nawa kong baka oh, tambok na. Sus grabe. Timbukas kong baka oh. Nawa kong baka oh, himsog lang kaayo, problema lang. Nakapait na kong baka, di mo kaog din ako atangan. Grabe ni baka, di ako atangan, di ini mo kaon yun. Iyan ni baka ha, di mo kaon. Time sa. Wa ko masayok. Si parang itsoy man eh. Huh! Makalagot gani itsoya. Gihikot na sa sakura lang iyang baka. Gipalipat lang ko sinahak. Ako kan nga tuon di. Ma, pag nakagkaon ma. Ah, tambukas kong baka oh. Tambok ba kayo kong baka? Oh, bay, ikaw din eh bay. Oh, ako ni. Mayo kinabtan ka. Nganong naan sa kanugway diri. Imor mo gipalipat. Unsa. Nanugwa ko bay kong baka. Para manamo kong baka bay. Gusto ko kaon kong baka bay. Nawa bay, tambok kay bay no. Wa ko'y labot og tambok ng baka. Ang ako lang ba? Nganong imong baka? Nganong naam na nimo gihikot sa akong kural? Unsa? Dili man ang baka akong gigot. Ang pisi magigot sa kural. Unsa? Ngi, butang ni.